Unahon sa nako ning flood control. Ano ha? Una, nagbagulbol si Alan Cayetano kay ngano kunong hangtod karon wa gyud sugdi pag-imbestigar sa Blue Ribbon Committee ang flood control anomaly. Anomaly ah. Pertin dagkuag na Irwin Tulfo nga mao na chairman nila karon. Hilom pa sa alas 4 kadlaw. Pero hambugiro gyapon. Naloko na. Kala man ni pareham na siyang igsuon si Rapi Tulfo. Anong nakalimtan man eh? Timan ang tanang, halos tanang kongresista dire, apel si May Bibi ko. Niingon nga, mayong tagdili lang yun in town ma-investigar. Hilom kayo sila nga sa pag tumaw din ang maong isyo, ang tanang kongresista mo mga amang. Mao ba? Ang labay nga away, akong nahibawan ha, dira. Dito katong sulagma to ni aking simana, nagkita mi sa kong amigo dito sa coffee shop. Sulagma nga kami magsabot. Naamo ko lang ang meeting ato. Unya. Ingon ang taga di na ko himan ng taga diin to. Suod po din siyang higala ni Mayor Samsam Gulyas. Matod pa niya ni Kisi-Kisi Samsam anang pasangil nga sila nakasapi ang flood control niya mismo sa Mananga nga niabot og 54 ka mga flood control project. Ingon si Samsam Gulyas wa gid in taon may labot ana. Kung tinuod ang giingon ni Samsam, kinsa man ay nakasapi adto di ba kas Peter Calderon, di Danilo Villa, dili ba ka si Attorney Brandon Raya, basta kay silang tanan. Mooy, niingon nga, mooy gipasangin lan ani. Naloko. Pertig yung pagkabusugang mga buaya ha. Lalimang kag 54 ka flood control project, pila man ang nasapi ni Alan Kirante ni og ni Jonathan Kirante. Nga si Samsam Gulyas, si Kisi-Kisi man kay, og ang pasanginan ang iyang asawa nga mooy flood control queen. Siyempre, iya man ang asawa, di mag-uol in town. Pero, kung tinuoding wa kasapi Samsam, Senyor, ang akong hangyo ni mo, tugan. Kanang imong asawa patingog tugan yun, kay batay. Aron mabungkag ni taran, kanang nga Danilo Villa, perti, magipasangin lang sa mga kontraktor nga, numero 1 tulisan. Bata-bata ni Saldi ko, o niya karon linudan na inisas kasal ni Peter Calderon. Ganong wa man yung imbestigarahan to karon. Kung ang mga kongresista, ani ha? Kung ang mga kongresista sa Cebu lang, Cebu. Ako nakitaan, nakatuyo ko dito sa Argao, naog ni Agi Mis, Barangay Papan, sakom na si Bunga, naog mo nito manong pwede naghanang bakanting yuta. Ang tuburan, kaniadto, giingon nilang killing fields, o niya, gihugpaan sa perti naghanang rebuilding NPA, o niya, kalibunan kay pertin pagkadaghana, ang mayor sa tuburan, si Aljon Zamante kaniadto kay iyan naman ang anak ang mayor karon. O gisunod pa ni mga hanggaw nga mga kongresista kay distrito ang teritoryo nila. Adto kag 7th district pertin dakuag yun. Mao ba? Daghanang bakanting yuta sus. Og mo pay gisunod ni Peter Calderon ang kalaki ni Aljon Zamante. Dili tingali mapas mo ang taga 7th district nga murag mga bitukon hino yung mga tao. Tanawan ninyo tuburan. Pwede dali ang nitubo ang ilahang katauhan. Dili ang mayor. Lahi maning uban. To'y mayor barili 40 pong pagkapulpula mo siyara ni Burot. Si Idang dito malabuyok moray ni Burot. Mao ba? Kung anong nahitabo man eh. Kung ang tanang mga kongresista pila man lakabok district representative 11. Way labot sa Mandawi kay Mandawi wa man ni farmland na Mandawi. Pero nasa flood control. Atong giingon ni Edward Ligas nga pertin pagka busugan na kay imbes kabilya gibutangan rag lipak. So kani sila og ila paninggit tarong ang ilang distrito nga dili na unta tingali moingon ang gobernadora sa lalawigan Sugbo nga atong pakosgan ang atong agrikultura. Mao ba? Ang kusog na daan tuburan ang hinabot pa bang gobernadora dito sa ilahang farming wa na gyud. Kaning iyang food security program dili na unta niya sangyaw og bayo kay kani adto sa panahon ni Lalay busog-busog program tong iya ha.
katong busog-busog igsuon to sa ang ay muntiya. Pero og ari ka dire sa mga kongresista like Edsel Galios, utro putong pagkatulisag naong. Pila may imong nasapi yun anang ikaw man kuno'y kontraktor na tinuod na. Ikaw may kontraktor na yan ang mga flood control na hasta ng mga ginagmay tag 5 million nga kontrata kana mga covered court ihatag raman nimo sa mga mayor. Og ang second district gikas Argao ngadto Sambuan perti naghanagbakanting yuta. Kung gihimo pa nila sama sa gihimong Aljon Diamante dito sa Tuburan, kamaisan, di man kayo daghang tubig, mais lang. Dili unta mo abot og 75 pesos ang kilos bugas mais kung ingon ani pay gihimo sa mga kongresistang mga tulisan. Sige mo kay starring ano yung tulisan. Naloko na. Si Peter Calderon kani adto ha. Kita ko na provincial board member ba ni. Perti ni mo tabako. Mao ba? Ang iyang paningkamot kani adto panigarilyo ra gyud atong kilid sa legislative building. Ang nakanindot ni Peter kay kani adto mura gyud siya og Ginoo. Sa diya na kongresista na mura na siya Hudiyo nga wa gyud isakay og karo. Nakadungog tingaling NCCP da dili mo tubag. Ato suwayag balik og kontak. Mao ba? Luoy kayo tanawa ang mga taga lalawigan Sugbo og imong tan-awon ang ilang mga hitsura. Tanawan ninyo taga adto gyud mo tan-aw 7 district. Dili kayo dili kanis norte. Yang norte malambuon man. Pero adto ka 7 district og ang second district purpidang luuyan ng mga lugar. Pag except dumandong ang Malbual. Pero adto ka dito sa mga Alegria kanang Algeria. Malabuyok. Hinatilan. Unya, napay ubang sus kong paita, lugar, luoy ay. Unya, badyan, Mao ba? sus kong pagkatapulana na ba itong mayor dito? Masuko itong pukaw sa'yo. Ang tawag ka sa'yo, sa utso na ha. Napulay na, pati sa pulana na yun. Now, kaniog may tabo. Naitabo pa unta, ang gihimo sa mayor sa lungsod sa Tuburan, nga iyang gipalambo ang mga mag-uuma, tanawan taga-bukid ka na ito nagtiniil. Karoon galing na kayo eh. Well, karong pwerte nang ngigas mga taga-Tuburan. Amo tungkol sa pagkaunsaan nga sila, na puros na malanggid hiniyon sila. Pangwarta silang kagalingon. Peter Calderon, wala ini anak sila ha. Wise guy ko nun eh. O niya si Edsel Galios, busog na kayo, murag buhayang busog. Nganong inyon ani man, ang ilang gipatigbabaw man ang ilang kahangol, kaysa katawhan nga ilang alagaran. O niya, muadto na mas distrito, muna gid silang mga Ginooy. Si Honorable Congressman Edsel, si Honorable Peter, ay sus gina. Ino ba? Kung Peter. Naloko na. Los ninyo mga kanahana mo. Ako lang awang ni Samsam Golias, Mayor Stali, Senyor. Tukan, o kinsa nang nakasapi, kay, or paghimo og public statement. Nga kanang giingong 54 ka mga flood control project, wa gyud mo kasapi ana. Ang imong kapikas wala. Mao ba? Kay ituslob sa ininit si Alan Kirante o Jonathan Kirante kay mo na nagbutbuot diha. Apilo na to Danilo Villa og si katong gipasangin ng pwede mo bayad og babae si Attorney Brandon Raya. Tinuod ni mga nyor.